Human sa hapit sa buwan, dihang gi-ronda ang POGO hub sa Lapu-Lapu City. Gibuksan na ang tulog ka vault nga nakuha sa establisemento sa barangay Agus. Kung unsa ang sulod nini atong sayran pinaagi nining report. Gibuksan ang mga vault nga lakip sa may ebidensya nga nakuha sa POGO hub dihang gipahigayon ang operasyon sa interagency ni Antong Agosto 31. Gihimo kini sa NBI Severo compound and gihipos ang mga ebidensya sa safekeeping room sa NBI Severo. Natigayon ang pag-abli human, gipaboran sa korte ang motion sa ahensya nga ablihan ang tulo ka vault nga nakuha sa POGO hub sa Lapu-Lapu City. Ang pag-abli gisaksihan sa Lapu-Lapu City Regional Trial Court Executive Judge. Human sa gipahigayong briefing, giablihan ang safekeeping room. Gi-inspeksyon una ang mga vault. Una, kini gipagawa sa open area, then gihimo ang pag-abli nini. Tungod sa kagahi, gigamitan og electric grinder ang mga vault aron kini maabli. Nakuha gikan sa unang vault ang 8 ka yawi sa sakinan, samtang 83 ka mga cellphones ang nakuha sulod sa ikaduhang vault. Sa katapusan og ikatulong vault, nakuha ang mokapin sa usa ka gatos ka cellphones og 3 ka mga Indonesian passports. Subay sa nakitang cellphones, Gikatakdang moduso og laing motion ang NBI sa korte aron maablihan kini. Dako ang pagduda sa NBI Severo nga gigamit ang mga cellphone sa illegal POGO operation. Kasamtangang giandam sa ahensya ang dugang kaso nga ipasaka patok sa 17 ka mga tao diin 16 kanila mga langyaw. Una na silang napasakaan og 7 counts of qualified human trafficking case. We will be applying a court order for that, the disclosure of computer data that can be used for additional charges like money laundering, the scams, the investment scams, the love scams, the illegal gambling scams. Akusado nga naa sa kustodiya sa POCC sa kauluhan dalhon pagbalik sa Lapu-Lapu City karong Oktubre 3 alang sa ilang arraignment. Together with the PAOC, we will be securing not only the accused but also the witnesses that we will be presenting before the court to prosecute the case. Idugang ni Atty. Oliva nga nakig-alayon na sab kanila ang DILG o ang BIR nga mihimo og kinaugalingong investigasyon sa nasgutang POGO operation. Wa muluwat og pamahayag si Oliva sa pangutana kung adunay nalakip nga mga local official sa giimbestigahan. The DLG on the part of the local government's involvement, if any. The Bureau of Internal Revenue on part of the taxes. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.